Gilauman nga buksan na karong simanaha sa two-way traffic ang Padrega Street sa Cebu IT Park sa tinguha nga makapaluag sa dagan sa trapiko sa mga dan duol sa dapit. Usa kini sa kauyunan nga nakabot sa Cebu City ug Cebu Provincial Government. Gani sa yuning Martes sa buntag Hulyo 1, sayo nga gibisita ni Cebu City Mayor Nestor Archival o Governor Pam Baricuatro ang dapit pagsusi sa sitwasyon niini. Human nga hingpit nga gibuksan ang Fee Padrega Street dinhi sa Cebu IT Park, gisugdan na ang pagpamutol sa mga kawayan nga mitubo sa sidewalk. Sulod sa unom ka tuig nga kini gisiradan sa mga motorista. Gibutyag sa pangu sa Cebu City Transportation Office kon CCTO, Raquel Arce nga kumahingpit na ang paglimpyo sa dalan paagian na dayon nila kini sa mga motorista. After that, once mahakot na tong ang ilang mga pinutol, pa-flashingan ang kalsada kay taud-taud naman baya nga wala magamit. So pa-flashingan unya order ni mayor nga pabutangan og taga-sisit kay diya siya nakita nga mga daghan jud nga mga cigarette butts ba murag gihimo nga smoking area ang maong lugar. Si Archival sa iyang bahin nang hinaot nga ang ilang kauyunan tali sa probinsya makaalibyo sa problema sa mga driver nga muagi sa Apas o Banilad area. Mimando sab si Archival sa paglimpyo sa sidewalk di lang sa dapit apan sa kadalanan sa syudad. Pagsiguro nga luwas ang mga pedestrian. And we hope that ang traffic din na mo lessen good. Now, the other thing is, ganina, nagka-meeting man tag ang Karbuhanon gahapon nga gusto gyud ko na all over the city limpyo gyud ta. So akong gihangyo ganina ang DPS, gihangyo na ako ang mga BEO, okay? Gihangyo na ako ang disaster nga tabangan nato ang tibok syudad nga atong malimpyo. Ang traffic enforcer nga si Hendrich Castillo miasoy nga sa unom ka tuig nga pagkasira sa dalan naobserbahan niya nakahatag kini og dakong epekto sa kahuot sa dagan sa trapiko nga nagdala og kalisod kaniadto sa mga residente, trabahante ug mga negosyo sa dapit. Dugang sa pangu sa CCTO nga samtang gipadayon nila ang paglimpyo sa dalan, limitado usa ang mga sakyanan nga makaagi. Sa pagkakaroon ang mahitabo is ang private vehicles lang sa ang ato. Kini si Edmi Roxanne Abduhan, UVCOM intern, alang sa MyTV Cebu.